Sa pagkapili alang sa ikaduhang termino, gisaad ni re-elected Davao del Norte Governor Edwin Cuyagov Hubahib ang nasugdan nga mga programa sama sa Flood Control Project, Anti-Insurgency Program, Free Hospitalization, dugang suporta para sa mga mag-uuma ug mga suporta sa mga negosyante aron daghan ang mamuhunan dinhi sa probinsya. Sa unang termino ni Governor Hubahib, nakita nga epektibo kayo ang iyang dredging sa mga bukana sa suba nga mopadulong sa dagat. Ingon man ang pagdesilt sa mga suba ug kanal, hinungdan nga dili nalalom ang tubig kung dunay kusog nga ulan. Itutuloy ko yung pagbigay ng intervention para matapos na itong problema sa baha dito sa probinsya, kasi ito po yung problema na hanggang ngayon hindi pa natin bigyan ng tunay na katapusan itong problema sa baha. Tungod sa mga inisyatibo sa Administrasyong Hubahib, nadasig ang dulan 3,000 ka mga rebelding NPA nga mo-surrender sa Davao del Norte. Kahinumduman nga nakatala og halos zero recruitment og 5% presence of NPA ang probinsya tungod sa mga maayong lakang niini kontra insurhensya. Itutuloy ko yung programa natin laban sa insurgency para tuluyang matapos na ang insurgency dito sa probinsya ng Davao del Norte. Ang zero billing nga programa o free hospitalization nga gisugdan sa gobernador ni adtong Hulyo 1, 2019 nakabenepisyo sab sa libuan ka mga Davaonon, ilabi na ang mga gagmay sa katilingban sa probinsya. Programs natin yung zero billing itutuloy natin para naman yung lahat ng constituents natin sa Davao del Norte ay makinabang sa pera ng ating provincial government. Usasab sa gipasiugdan ni Governor Hubahib nga iya sab ipadayon sa iyang second term mao ang pagsuporta sa mga mag-uuma ug mga negosyante aron sab masiguro ang igo ug malungtarong panginabuhian sa mga konstituente sa Davao del Norte. Tutulungan natin yung ating mga magsasaka, bigyan natin sila ng sapat na suporta para naman makaahon sila sa kanilang kahirapan at magkaroon tayo ng magandang ekonomiya dito sa ating probinsya. Gawas sa nahisgotang mga programa, gipasalig sab ni Kuya Gov nga iyang ipadayon ang kausa sa agrikultura ug panginabuhian sa barangay kon kaagapay ang food security program sa iyang administrasyon pinaagig pagtabang sa mga mag-uuma sa libreng seeds, fertilizers ug ingon man teknolohiya aron molambo ang ilang panginabuhian. Sa panulat ni Noy Gorgonio, kini si Deza Manato, One Davner News.